Comelec sa Basilan nag-request na karon og mga backup generators ug V-satellite para sa mga isla nga walay power supply ug signal sa telekomunikasyon. Nagsugod na ang training sa mga technical support staff sa Basilan nga mo'y mag-troubleshoot panahon nga magkaaberya ang mga vote counting machine karong eleksyon. 265 ka technical support staff ug 998 ka magtutudlo nga magsilbing electoral board ang gipailawom sa training sa Comelec. Karon pa lang gibutyag na usab sa Comelec Basilan nga unstable ang power supply sa Basilan Electric Cooperative kon Baselco. Hinungdan nga nag-request na sila og mga backup battery ug generator sets alang sa lagyong lugar ug isla nga walay supply sa kuryente ug signal sa telekomunikasyon. Battery ready yung BCM namin. At the same time, nag-put up kami ng backup generator. Now, for doon sa wala naman signal, magpo-put up kami ng BSAT doon sa mga municipality for purposes of transmission. So kung hindi sila makatransmit doon sa presinto nila, pwede sila doon sa munisipyo kasi yun ang canvassing center nila na which is lalagyan yun ng BSAT.